A simple reminder sa tanang makakita ani nga video. Kung moabot man gani sa panahon nga moasinso ka sa kinabuhi, ayaw palabig pagpanghinambog. Kay always remember, biyaan gihapon nimo ang tanan diri sa kalibutan. Ug ayaw ka minusi ang imuhang isigkataw kay ang ulod ug wati dili na mo ila kung gwapa ba ka or dili. Kung gwapo ba ka or dili. Kung dato ka or pobre, o kung unsay posisyon, ranggo ug trabaho nimo diri sa kalibutan, kay nag-ingon pa gani ang Job chapter 1 verse 21 nga nataw ka aning kalibutan nga walay dala ug mamatay usab ka nga walay madala. Mo nang ibutang sa inyong hunahuna sa inyuhang kasing-kasing unsaon man nimo ang mansyon nimo nga balay kung inig ka matay nimo sa minteryo gihapon ka ilubong. Unsaon man nimo nang nindot nga sakyanan kung inig ka matay nimo sa purlon ra gihapon ka isakay. Ug unsaon man nimo nang nindot nga higdaanan kung inig ka matay nimo sa lungon ra gihapon ka ibutang. Maunang dapat mapaubsanon ta sa tanang panahon kay ang tanang butang diri sa kalibutan temporaryo ra ang tanan. Ato rang hinulaman sa kahitasan. God bless us all.